Ang mga katupay oy. Di ana po ko karon oy, di ana pod oy ang ani oy. Ato uday mga katupay oy nagpalitson di ay mi karon oy ang ani oy. Kay maligo ang mga mananap. Unya kuno gutumon kuno ba ag mananap ba mo nagpalitson mi karon. Kay ron po maka ligo og dagat ag mga mananap ba. Ang ani oy di aga mong litsonon mga katupay oh. Di oh. Di tulo ka buok na mga katupay ba mahurot ka nas mga mananap. Ang ani oy. Mao ba nin tulo? Ay murag di ni mao mga katupay oy ang ani oy. Mura mag naipit si katupay ba. Ari kanu ta direbe. Mo din sila nag lechon mga katupay, mga kauban is kalihukan ba? Ano nga ni oy? Kalihukan oy anga oy. Ari ko direbe. Adi yar mga kalumuna nato oh. Arang kaabti kayo mo tuyok-tuyok. Oy tuyok oy tuyok. Yara sila oh. Shout out niyong tanan diha oy. Ang ani, oy mga gwapol ba kaayo, oh. Pero kumutapad ko no murag nakalamang ra gud sila usa ka dangkal ba ang ani, oy. Nakalabo ra gyud sila nako usa ka pulgada basta ka gwapolhan ba ang ani, oy. Dera unsay nga nimo di ay dong? Joron. Ha? Joron. Ote grabe man gyud nimo din kusuga mo tuyok no. Oh, di dayo yung lechon. Oy, mo tuyok. Siray mo tuyok. Ang nga, oy. O, di ara mga katupay, oh. Di ara ka mong ipalechon, oh. Kiniamog yun ni ba? Amo, oy, ang nga, ni, oy. Muna mong baunon mga katupay ba? Kaya mga ligo lagi ang mga mananap. Kaya ba siya niya guslaon ba? Guslaon, oy, ang nga, ni, oy. Di, oh. Murag hapit-hapit na gyud ni maluto ba ang oy oh. Kita ninyo mga katupay oh. Apuwan na lagi agi. Oy ayan na oh. Oh. Ang ani oy. Siya ro di mabusog ag mananap ani. Diara oh. Ikaw dong sa may mga andong. Kugihan man yung kayo ning bata, babata pa ba ka dong? Lapi na, buy tapang. Ha? Mali buy tapang. Bata pa ka dong? Ha? Pusgap ni mong tingog ko, kay murag bungol-bungol ning mananap. Bata pa ka dong? Bata pa gyud ay mga katupay, pero kugihan kaayo ba? Ang ano? Di man mo tanaw sa kamera ba? Tanaw, ikaw makita kimo kagwapuhan ba? Ang ani. Anga, oy. Dahil kay basig na nakakita ng artista ba? Artista, oy, anga, oy. Yapon, oh. Naghuhukas pag yun, agman. Adiyara, oy, basig maipit na kuha ni Karon ba? Anga, oy. Yapo yung sapod, okay, tulo mo na kabukit tipuyok ba? Hilo ni mo, oy, hilo, oy. Anga, ani. Oy, gwapo kayo, murag. Mayo gani kay wako babae, no, kay na. Iipit gigawa mo ni ba? Mayugan ni kinalalaki ko no, hanga ni we. Usa di mo ngandong. Harold. Harold, grabe nga. Lami magngan, uy. Pila na imong edad dong? 17. 17. Ug baliktaron dong. 71. 71 wala tingog na 17. 17 gyud ay mga katupay. Yara oh. Las daw. Buy tapang. Ana, ang lechon, murag hapit na gyud na ba? Murag kakanon pus katupay. Uy, hanga, uy. Lami na kibkibon, uy, kibkibon, uy, hanga. Oh. Amo na among bawnon mga katupay ha. Hapit na gid mahuman, oh. Tulo na kabuk mga katupay, tulo. Tulo, oy. Para di gyud mabitit ang mga mananap ba. Uy, naman.
Okay mga katupay maura to oy. Ito di ay kung kisay gusto magpalitsyon ba. Kung sino gusto magpalitsyon diha ba. Manager. Ay boss mamo amin manager. Ang ani oy ma. May higit magyunita nato karon ba nga oy. Unya kisa may kung nay magpalitsyon diha pila magybayad ba. Depende sa dako. Ha? Hindi mo timbang og sa kalibo. Kibit daw. Ang ani, basi maipit na ba? Pangalitan mo timbang mo sa kalibo, pila may bayad. Di ba? O sabi nga ni mo, ila pud ba? Carlos, ang bata pa no? 23. 23, baliktaron. 32. 32. Wala mo gitingo na 23 yun. 23. Anak gyud ba nga ni oy. Mura to. Marto. Depende des kadakon kuno mga katupay kung magpalitsyon ka. Ang di ay no, naipit si katupay ba. Minana rin maglitsyon dong no. Tuyukon rin ay siya no. Unyag di tuyukon dong. Di mo pagod. Mapagod. Ang di ay mga katupay no. Kinalan jud ay tuyukon no. Pero ayaw pug tuyok ug apil lang nagtuyok ha angay magtuyok na mong duha anak karon angan ni. Adira oh. Dara oh. Amo litson oh na. Angan ni. Oh, ito pa tuloy hilaw pa mo. Oy mga katupay kay giasuhan na si katupay. Anga oy murag di pa asuhan na si katupay badan pong lamok diri oy angan ni. Adira oh. Okay, mao to mga katupay oy. Salamat sa inyong pagtanaw hanga ni. Oh, babay na tabay. Dara. Bye-bye. Agad tong tagat tuyo pa. Bye-bye. Shout out kay. Shout out. Monte. Di Monte. Anga, oy mga barait man ini mga mananapa. Adi ana po ay mula kasat oy ana kan. Diya pog nag-mo si diya po si Mano Punyong. Mao ni nagpalitso na mo karon. Kaya kung magkakaon nagiglitso ng mga manana. Ano ni si Mano Punyong? Ay hello Mano Punyong. Ayan, diya po si Mano Rolio. Hello. Hello Mano Rolio. Mukhaon jud ka glitso ron. Ay mukhaon oy kay. Ha? Kami. Kaon oy. Mukhaon po ko kang katupay oy. Di asu-asuhan na mi diri mga katupay. Ganyan. Unsa mo to mga katupay oy. Abangan nyo lang yung pagligo na mo unya ba? Unya oy nga ni oy. Di babay na mga katupay oy. Bye-bye.